usas mga problema karos katawhan, labi na gyud mga batan-on, kanig yung pagkahibaw unsa man gyud kahulugan aning gugma. What is love? Kamo kibaw mo unsa may meanings gugma be? What is love? Sagaran dayon mingon love is blind and blind cannot see. Na siya. Nasay daghang kay descriptions gugma. Pero unsa man gyud gugma? Mo na mi-explain si San Pablo sa atong unang pagbasa. Porti ka misteryoso sa iyang gisulti kay ngano man ingon siya bisan pag na ako'y pagtuo nga makapabalhin og kanini ang bungtod ngadtos dagat kun wa ko'y gugma wa ni kapuslanan. Bisan pa og makasabot ko sa tanang mga tinago nga butang, makawali ko og porting ninduta. Daghan kay mo like sa YouTube o sa Facebook. Pero kung wa ko'y gugma, way kapuslanan. Bisan pa kunog ipanghatag niya tanan niyang mga kabtangan, kanang ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Kung way gugma, way kapuslanan. Bisan pa kuno og ipasunog niya iyang lawas, parihaan ng martyrdom, kanang magpakamatay ka, pero way gugma, way kapuslanan. Unsa man gid ning gugma? Nganong nahimo mang mapuslanon ang pagwali nila ni San Cornelio o ni San Cipriano? Nahimo man silang santo. Nganong nagmapuslanon man ang wali o ang pagsaksis kamatayon ni Kristo ni San Lorenzo Ruiz o ni San Pedro Calungsod? Nganong napuslanon man to? Kay naay gugma. Unsa man ning gugma? Niingon dayon San Pablo dire, makapasar gani mo ani kana siguro gyud mong naay gugma. Unsa man to? Ang gugma mapailobon og maluluyon. Pagkadaghan sa mga maing muwali pero way kaluoy, way pailob, igabot luyo singhagan dayon sa Kristan, wagi siguro gawali ni rong usan na. Pagkadaghan sa mga generous people kanang kusog kay manghatag pero dali kay masuko mosinghag dayon, wagi pailo ba ana niya og balik-balikan og pangayo day ingon kamo baga-baga sa nyog naong sige na mala mo balik-balik dinhi kasalig na mala mo nako patay na diya. Pagkadaghan sa mga kusog kay mohimog milagro kanang makapaayo og patay unsa na masakiton nga inig healing kana bang mga healers ba nga may kayo pero sus gyung kapag ka self-righteous di gyud nimo mabadlong di nimo matudluan na diri. So ang gugma mapailobon og maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni tigpasikat o garbuso. Kamo di mo daling masina. Oy, sigig simba niya dali kay masina niya garbuso kay tigpasikat kay tanan sulob din ana mga alahas porti mga ninduta ana no sigig yung pakulor anang buhok terno-terno anang buhok ngari aring lipstick ngari aring bag ngadto tigpasikat mangunay na god. Sorry kay ninyo mga minaw diya kay basig din amo minaw nako. Tinuod man sana. Aw na rin ninyo, kuha mo diya. Niya garbuso. Ang gugma, dili bastos o hakog. Bastos, baka nang, bastos, good. Niya hakog. Niya kaniya itong sigig pangural sa itong mga yuta. Pangural anang balay, dili din na expressions kahakog. Na duko-duko na. Na siya. Sigig pangural, siging kinihaayan itos barangay, ikiha kay nilapas sa utlanan, di nakahakog day. Siya pa din, naghinakog man. Niya magpatakod ay kaniya, nga man na siya gugma. Nabitay ningon ako, ikaw pa din ba? Sige magagwali anang pangural pa din. Sige kagwali. May lang nang di ta mangural, basta mga buutan atong silingan. Pero mga kawatan sa king dagko pa din, niya ilugon pa atong yuta. Himuan pag titulo, nga tinumo-tumo, niya ilugon pa atong yuta. Amay sa nang kuralon pa din, right? Sakto dili.
Sakto. Pero dili sad sakto. Kung ang ato ganing tumong nga mahimong mapuslanon o mapakita nato ang gugma, di gid na siya sakto. Di gid. Nga naman, di lagi hakog. Tanawa si San Lorenzo Ruiz, gikuhaan sa tanan, gipatay pa. Nawili ba? Wa. Tanawas Kristo, gikuhaan hasta pa yang sinina, gilangkat pa, hinimo ra ba to ni Mama Mary, gihubuan siya, nawili ba? Wa. Tanawa si San Roque, gikuhaas tanan, nawili ba? Wa. Nya kusugay ta mo debosyon nila, hikap-hikap patang Hesus, tuhod ra itong hikapon, kuyaw kay tag mapatiran. Sige kadiyag hikap-hikap o nya sigag ampo nga Ginoo kaluy iko nya na imong silingan way balay wa gay nimo tukurig balay nagi imong silingan galisod nagagi wa gid na nimo irog imong kural na may mga kuan lugar din is ato gabisa kog kapilya pagsuod namo nako ngano kaning iyang kural gisikit man gid diri nga lisod man kayo isuod sakyanan daghan na kay nangabag-id gud nang nanagong mga colors mga sakyanan nanagod siyang kural nangabag-id nya di gyud iirog among gilantaw porting dako ag bakante ngadto dako jud kay bakante ba nya iya jung giitip ang iyang kural nga porting yung lisura isuod sa sakyanan maparok gyud ka og dako-dako imong sakyanan nya og iya patong giirog bisag mga 2 meters lang hayahay na kaayo sayon kayo ang pagkulikta dito sa unahan galisod na nung pare nung pangulikta noon sao na to oy daghan kay taana nga di ka maong mulantaw mga hakog dagko no ang gugma dili madinumtanon oy kadaghang gadumot daghan kay galagad simbahan gadumot na nagmisa dumot ang gugma dili malipay sa dautan kundili sa kamatuoran daghan kayong gasigig ingon I believe in God pero mga bakakon ang gugma mapailubon matinuohon malaumon ug mulahutay gayod mulahutay ba bisag patyon sugot lang gyapon mo na mga martir ang mga martir sa dihang gipatay sila gasige ra gyud sila ingon nga Ginoo pasaylua sila ayaw sila pakasada sa akong kamatayon kay wa ni sila masayod sa ilang gibuhat parehas as gisulti ni Kristo amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat no nya ka mo inana mo itubag mo diyan maona nga niingos Kristo sa unsa man ako itandi ning mga tawo karong panahona mura silang mga bata nga naas tiyanggihan nga wa magkahiusa ang gugma mga igsuon makighiusa gina love is inclusive not exclusive ang gugma mo apil ginatanan maayo og dautan mao na ang simbahan simbolo gini sa gugma kay makasud sa simbahan ang dautan ug ang buutan welcome gid na sa simbahan na may ubang mga relihiyon dinhi sa kanang ato muinom gani ka di na ka membros ilang relihiyon manugal gani ka din ka membros ilang relihiyon mo na magpagarbo dayon sila tan-awa mi naaba na moy palahubog naaba na moy palai naaba na moy mga piniriso naaba na moy mga kriminal wa gyud dili parihas mga Katoliko nga daghang ing kriminal daghang ing palahubog naapay mga tikasan naapay mga rapist naapay mga unsa pa na diha mga bitay o sige ipagarbo na ninyo nga wa moy mga dautan unsa may pasabot ana gipangtaktak ninyo ang mga dautan kay mo inom gani ka taktakon man gani kag dili ka kahatag sa imong sa titawagan na nila unsa na tithing ang ikapo taktakon man gani ka ipinalti man gani ka pero dinhis ato wa gyoy taktakay hala welcome tanan because love is inclusive God is inclusive welcome ang tanan muhog sa kolekta o kadtong maglingiw-lingiw okay ra gyud ay kamunong suko sad mo nako sige na manindog na ta pagampo sa katawhan tungod sa atong dakong pagsalig o pagtuo sa atong langit ng amahan, atong ipadangat uban sa gugma
uban sa pangaman nila ni Cornelio o ni Cipriano, ang atong pangamoyo ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.